Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Karon mao ang unang adlaw sa atong bulan sa Marso 2024. Mao sadron ang unang Biyernes diin atong handumon o ang atong himuon ang atong pagdebosyon sa mahal nga kasing-kasing ni Hesus or balaan nga kasing-kasing ni Hesus. Karon na sang gabi ato na sang himuon ang vigil sa Alliance of Two Hearts. Iampo nato nga ang katawhan maningkamot kitlabi na kitang mga nagsigig simba sa pagsunod sa kinabuhi ni Jesus ug ni Maria ug ang atong mga kasing-kasing muliwat gyud sa ilang mga kasing-kasing. Di na ang gugma ug ang pagkamapaubsanon sa pagpangalagad. Ang ato sang mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi pinaagi sa ilang pagpamalit aning atong mga slots hatagan unta sa kabalaan sa ilang kinabuhi matag adlaw. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios nga makagagahom tungod sa mga buhat sa penitensya nga makapadangat kanamo sa pasaylo himua nga maandam kami alang sa Pasko sa pagkabanhaw hinubanan sa kaputli sa among kasing-kasing. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa Henesis. Gipangga ni Jacob si Jose labaw sa tanan niyang mga anak. Sanglit na tao man si Jose sa tigulang na si Jacob. Gitahian niya si Jose og taas nga bisti nga binuktunan. Ug sa nakita sa iyang mga igsuon nga gipangga sa ilang amahan si Jose labaw kanila, naglagot sila kaniya ug masuk-anon kanunay ang ilang sinultihan kaniya. Usa ka adlaw ni ana miadto sa Sikem ang mga igsuon ni Jose aron pagpasibsib sa kahayupan sa ilang amahan. Miingon si Jacob kang Jose, "Tua sa Sikem ang imong mga igsuon aron pagpasibsib sa atong kahayupan. Pangandam, kay paapason ko ikaw kanila." Si Jose mitubag, "Andam ako." Ang tao miingon, "Wala na sila dinhi, nadungog ko nga miingon sila, nga moadto sila sa dutan." Busa miapa si Jose kanila, ug nakaplagan niya sila didto sa dutan. Layo pagani siya, nakakita na kaniya ang iyang mga igsuon. Sa wala pa siya mahiabot kanila,
Naglaraw sila kunon say ilang angay buhaton kaniya. Nakahukom sila nga patyon siya, nag-ingnanay sila, ania na ang tigdamgo. Karon patyon ta siya, ug itambog ta ang iyang lawas sa usa sa mga atabay, ug moingon kita, nga gitukob siya, siyag ihalas nga mananap. Tan-awon ta kung matuman ba ang iyang mga damgo. Nakabati si Ruben sa ilang gipanagsultihan o gipaningkamutan niya pagluwas si Jose. Siya miingon, dili nato siya patyon. Ihulog lamang siya didto nining atabay sa kamingawan apan ayaw siya ninyo pagdagmali. Gisulti kini ni Ruben kay nagunahuna man siya sa pagluwas kang Jose aron iyang dadon balik sa ilang amahan. Sa pag-abot ni Jose sa iyang mga igsuon, gihukas nila ang taas niyang bisti na binuktunan. Unya gidala niya siya ngadto sa atabay nga walay tubig o gihulog siya didto. Unya samtang nangaon sila, nakita nila ang usa ka panon sa mga Israelita gikan sa Galaad. Nagbaguod ang ilang mga kamelyo sa karga, sa mga salong, sa mga pahumot nga ilang dadun ngadto sa Ehipto. Miingon si Judas sa iyang mga igsuon, unsa may makuha nato kun patyon ta ang atong igsuon ug ililong ang iyang kamatayon. Maayo pag ibaligya ta siya sa mga Israelita. Sa ingon niini, dili kita makapasakit kaniya, hinumduman ta nga ato siyang igsuon ug kaputol tag tinaing. Miingon niini ang iyang mga igsuon. Miuyon niini ang iyang mga igsuon. Ug sa pag-agi sa mga negosyante nga taga Midian, gikuha nila si Jose sa atabay ug gibaligya ug kahwaan kabuok kasalapi ngadto sa mga Israelita nga nagdala kaniya ngadto sa Ehipto. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Hinumdumi ang mga katingalahan nga nahimo sa Ginoo. Hinumdumi ang mga katingalahan nga nahimo sa sa pagpakanaog sa Ginoo sa usa ka gutong nganhi sa yuta ug sa paglaglag sa mga tanong nga nagbuhi kanila. Iyang gipadala ang usa ka tawo una kanila, si Jose nga gibaligya ingong usa ka ulipon. Hinumdumi ang mga katingalahan nga nahimo sa siyang gikargahan og mga gapos og gipusasan og mga kadina hangtod nga ang iyang panag-an matuman ug ang pulong sa Ginoo nagpakita
sa iyang kamatinod anon. Hinumdumi ang mga katingalahan nga nahimo sa Ginoo. Gipatawag siya sa hari o gibuhian ang magmamando sa katawhan mipalingkawas kaniya. Gihimo siya nga agalon sa iyang balay ug magmamando sa tanan niyang mga katigayonan. Hinumdumi ang mga katingalahan nga nahimo sa Ginoo. Ang mga pulong mo, O Ginoo, magligon unta sa among pagtuo, ug agakan kami sa pagtuman sa imong mahal nga kasuguan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanim. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus miingon ngadto sa mga labawng pari ug sa mga kadagkuan sa katawhan. Pamati kamo og laing sambingay. May usa ka tawo nga yutaan nga nagtanom og mga paras. Gikural niya kini o gikalutag lungag nga kasudlan sa giniok nga ubas ug nagtukod siya bantayan. Unya gipasaupan niya ang iyang parasan ug milangyaw siya. Sa ting pamukpo na sa mga ubas, gipadala niya ang iyang mga ulipon ngadto sa mga saop aron pagkuha sa iyang bahin. Apan gidakop sa mga saop ang mga ulipon, gibunalan nila ang usa ug ang usa ilang gipatay ug ang lain pagayod ilang gibato. Unya gipadala pagayod niya ang laing mga ulipon nga labaw pa kadaghan kaysa unang gipadala ug mao gihapon ang gibuhat sa mga saop kanila. Sa katapusan gipadala niya ang iyang anak. Mingon siya, sa walay duha-duha tahoron gayud nila ang akong anak. Apan sa dihang nakita sa mga saop ang anak, nag-ingnanay sila. Ania ang anak sa tag-iya. Tana, patyon ta siya, ug maato na ang parasan. Busa siya, ilang gidakop, gitaral ngadto sa gawas sa parasan, ug gipatay. Karon inig-abot sa tag-iya, unsa may iyang buhaton sa mga saop, nangutana si Jesus. Sila mitubag, sa walay duha-duha patyo niya kadtong mga taong dautan ug pasaupan niya ang parasan ug laing mga tao nga makahatag kaniya sa iyang bahin sa abot sa hustong panahon. Si Jesus miingon kanila, wala ba kamo makabasa sa giingon sa kasulatan? Ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod kay walay kapuslanan
nahimo Hinoong bato nga labing importante. Buhat kini sa Ginoo og kahibulungan gayod kini. Og midugang si Hesus, busa sultihan ko kamo nga ang gingharian sa Dios kuhaon gikan kaninyo og ihatag ngadto sa mga tao nga makahatag og maayong mga bunga. Nakabati ang kadagkuan sa mga pari ug ang mga Pariseo sa mga sambingay ni Hesus, ug nakasabot sila nga nagsulti siya mahitungod kanila. Busa naninguha sila pagdakop kaniya. Apan nahadlok sila sa mga tao nga miila kang Hesus nga usa ka propeta. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Usa sa mga leksyon nga atong makuha nga mapuslanon sa atong kinabuhi sa pagtuo, abisan pa ganig dili sa pagtuo, kanig yung giingon dinhi nga ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod kay way kapuslanan nahimo Hinoong bato nga labing importante. Nya buhat ni sa Ginoo, dili buhat sa tao. Ang paghimo sa mga butang nga dili importante para nato nga mahimong labing importante, buhat nas Ginoo. Gilingi ay mong tupad ing na importante nimo imong kilay ing na kono. Daghan kayong malabi na ninyo mga babae, murag dili importante ang kilay, ang badlis sa kilay mao importante. Dili importante ang pilok, ang sumpay sa pilok mao importante. Dili importante ang original nga kuko, ang sumpay sa original nga kuko mao gyoy importante. Mugasto gud para ana. Mugasto gyud. Di ba? Nya pagbantay ana. Nga naman kay kanang original nga gihatag sa Ginoo nato ug mao na gyud atong gub-on, duna nay daotang epekto sa atong kinabuhi. Sama gud aning atong ecological system. Nganong di man na ipaputol ang mga kahoy, kay duna nay daotang mahitabo sa atong ecology. Nganong dili man maayo nga dunay pollution, kay madaot ang atong ecology. Unya mo resulta na og daotang panghitabo sa atong kinabuhi. Flash floods, climate change, global warming, kamatay. Pero gusto man kitang mausab. Nakaron ang mga kahoy nga naa kilid sa karsada dili putlon kuno, pero ang mga kahoy nga naas gipanghimuag mga subdivisions dagko kayo gipangputol way ni badlong. Di ba? Mga buangon ta. Ang kilay nga tarong kiskison gyud kay badlisan. Kana pagbantay na ang fallopian tube sa babae nga healthy kayo, dali kay mamabdos, putlon gyud aron di na mamabdos kuno. Ang healthy kayo nga hormones, babae imnan gyud pills aron di na mamabdos, kay aron kuno for good life. Kay daghag anak bad life. Ang good life jutay anak muna imnig pills aron ini ka cancer. Hala, ari dayos pare, sige dayog pa pre-over, sige dayog hilak-hilak, nganong na cancer ko. Ang mga tanom nga way chemicals, gagmay kay bunga, daot pa kaistanan, ilisan gid atong chemical, katog yung kuang gyud, mudagko gyud kay dako og kita. Karon sige na tagkaon ani mga chemicals, purting cancer nga atong gipang atubang.
Nya kita ra say kasige himo konklusyon kanang mga chemicals nga atong gikaon makadaot na nya sige gyud pabrikit og mga chemicals. Nganoman kay ang importante manggod nato ang kwarta. Basta makakwarta lang mao nay importante, ang kakabos dili importante. Mao na sa unang pagbasa si Jose nga nagtuman sa sugos Ginoo wa mauyoni sa iyang mga igsuon og ilang gidaog-daog, ila pag yung gibaligya nga way kapuslanan, murag basura nga gibaligya ngadto sa laing nasod. Pero matod pa sa atong salmo, hinumdumi ang mga maayong sa to mga katingalahan nga gibuhat sa Ginoo, ug unsa may katingalahan gahisgot ni bahin ni Jose nga gilabay nila daw basura ngadto sa Ehipto, pero tungod kay si Jose gagamit kanunay sa mga kaning gitawag na tugasas Ginoo, ang iyang pagkamapaubsanon, ang iyang pagkamaampuon, ang iyang pagkamainantuson, ang iyang pagpasaylos iyang mga igsuon, ang iyang gugma sa iyang mga igsuon nga mga buangon kaayo iyang gigamit kanunay. Unsa may nahitabo pag abot dito sa Ehipto, bisag gikadinahan ang iyang kamot o gipriso siya, natangtang ang mga kadina tungod sa iyang paggamit sa mga hiyas nga iyas Ginoo. Nilingay mong tupad ing nakod tamparoson ka kanunay, muhigugma pa ka nang nagsigig tamparos nimo. Ing na ko no. Sige, ing na ba? Ing na kun ilugan kas imong yuta, ilugan kas imong luna, muhigugma pa ka nang nangilog nimo. Ha? Kung sigihan kag libak anang mga tawhana, dauton kag maayo diha social media, daog-daogon gyud kag maayo, muhigugma pa ka nang gasigig daot nimo. Oy, moingon ka, dili pa diroy, dili. Patay ka diya. Pasabot, duha ni siya ka reminders. Kung ikaw karon nakakita kag sitwasyon or tao nga wa ka kauyon, ibutang dayo sunahuna, mao ni siya ang importanteng tao or importanteng sitwasyon sa akong kinabuhi. Usbon ako ha, kung ikaw karon na akay nakit ang tao nga murag para nimo way bili, wa ka kauyon, or sitwasyon sa imong kinabuhi nga wa ka kauyon, hinumdumi dayon, mauni ang labing importanteng sitwasyon sa akong kinabuhi. Pananglitan, makauyon ba ka ng kawatan? Ha? Dili? Oy, dili no? Sige, ingna ko no, kining kawatan, mauni ang pinaka-importanting tao sa akong kinabuhi. Ngayon, saon man nimo, sigihan na nimo siyag hatag, sigihan nimo siyag atiman. Ana, tanawag unsay mahitabo. Di ba mahurot ginagkawat ang imong mga butang? Nya unsa man ang iyang gibuhat? Unsa man ang iyang gibuhat nga iyang gipamaligya ang imong mga butang, wa na kay hapit butang, makaayo na nimo o makadaot? Ha? Ang di mamumutubag. Ang sugo sa Ginoo, nag-ingon siya, di ba? Pauli sa inyo, ibaligya ang tanan mong kabtangan ug ang halin ihatag ngadtos mga kabos. O di sa ato pa kanang kawatan, maunay ni tabang nimo aron matuman ang sugo sa Ginoo. Nya kinira bang sugo sa Ginoo nga ibaligya ang tanan, maora ba ni ang katapusang sugo aron ta malangit? Kanang pagbinuutan, kanang pagtuman sa unsay gidili is Ginoo, nindot ba na kanang 10 commandments? Okay man na. Pero ang katapusan yung sugo sa Ginoo, mga igsoon, biyae gyud ang tanan, ibaligya ang tanan.
Nya ang kawatan kay ibaligya mangin ani ang imong mga butang di gamay na lang kag punanan og baligya. Di ba? Awa mo to. Bebe. Hay may importante, mutigom kag kwarta o ipalit nimo og slot. Hay may importante ana para nimo ba? Tigom og kwarta o ipalit og slot. Ay, istorya. Jesus. ang importante nimo tigom og kwarta ilaron man ta ninyo kay og ang importante og ang importante nimo ang pagpalit pag slot, hurot na ning atong slot. Di ba? Kajute rin itong ipamaligya. Ang importante karon kamong tanan nga naminaw, jute ra kay ninyo nga niingon importante gyud ang pagpalit og slot. Ang mas importante para nimo mao gyud ang pagtigom og kwarta para sa ipaeskwela mga anak, ipanindot sa balay, ireserba para kanana ang masakit unya ka ana sa hospitalization o kanang uban imong mga palitonon pang mga butang. Mao nay importante. Di ba? Ang pagpalit og slot kung naay sobra. Ana. Mo jud na siya. Normal na. Nahinoy uban abnormal. Pero jutay ra. Ang kanang moingon gyud dingkamot kog trabaho para kapalit kog slot. Ana. Nasa no ipipila ana. Pero ang galabi gyud kada gyung tigom pagbantay. Hay may importante ang bunga sa pagpalit og slot o ang bunga sa imong pagtigom og kwarta. Unsay bunga anang pagtigom nimo sa kwarta? Kundi man na nimo mahurot og gasto sa imong sakit, awayan na sa imong mga anak, iluga na nila, magpinatyanay panang uban. Na, tinudanay gina. Lingay mong tupad, inawa, way nag-away sa inyong kaliwat. Ingna. Oy, sus, nagkinihaay, oy. Ay na lang taana. Sus, kinihaay. Kay kanasang na imong mga anak o kanang imong mga sumusunod, naliwat sa na nimo, kusugin na mo tigom. Ngay ikawa na nimo, magbinirahay na to sila. Pero ikaw manggihatagon kay kastanan, manggihatagon, wa jud ka mohatag og bili anang kwarta, ang imo sa mga sumusunod makat-on sa to sila, di gyud to mag-ilog og naa may mahibili nimong gamay, di gyud to nila ilugan kay ang ila sang mga batasan liwat sad nimo, dili laog og kwarta. Labi na yung magsikag palit og slot, magsigi sana sila palit og slot, magsigi sana sila donate ngadto sa uban. Nya unsa may epekto sa imong pagsigig palit og slot or donate nganhi sa simbahan? Unsa may epekto? Matud pa ni Kristo, balusan ti kag gatusan kapilo. Akong pilo-piloon ang imong mga maayong butang. Labi na ginang kalinaw, kalipay, kabalaan sa kinabuhi, kanang kakontentos kinabuhi, og ang pagbuwagtang sa mga dautan sa imong kinabuhi. Munang daghan kay dinhi nato mo testimonya nga sa sige niyang palit og slot nakat-on sad siya pagtabang sa uban. Siya sa una pa di jud ko mo donate aning among parokya, pero karon tungod ani akong pagpalit og slot diha nimo, nakaingon sad ko mo apil sad ko og kuanoy kaning tampos among parokya kay naa man sad sila project. Sa una wa pa jud kuno siya na. Dinhi lang siya nagsugod og palit og slot. Gani na usa nato. Niptik sad nako ningon sa sige na kong palit og slot pader nahuna-hunaan ako ang among kapilya sa among lugar. Tuwa naman siya sa gawas nasod, iyang giingnan ang iyang nahibilin ditong mga kaliwat, ayuhan ninyo ang kapilya, sultihi lang kog pilay magasto kay ato ng gastuan. O ana, nga wa gina niya sa una. Agi-agi ara gina niyang kapilya, nangatangtang ng atop, mga kisami, buslot na, munindot-nindot lang, inigpista na sad. Pero karon iyan ang gipaayo. Pasabot, nag-anam na siya kamanggihatagon. Unya, ang dako pagyog kayong epekto, kay dili na gid siya maningil og utang. Ang nakautang niya, di na niya paninglon. Unya, dunay pipila nga niingon, sawa na nako paningla padir, namayad na hinoon.
Tanawa, unsa man na hinumdumi ang mga katingalahan nga nahimo sa Ginoo. Kanang dili pagpaningil sa utang, di man kita ganahan ana. Pero buhata na, di ba makatagamtam yung kag dubli-dubling bayad sa imong gipahulam. Ako amo bitang gi-interview sila si Cafe diha. Kay ilang balay limpyo naman kay na diha ron, mura na magway balay diha. Amo jud silang gi-interview, among gipasulti, happy silang tanang nagpuyo diha. Nagagas ilang luha sa pipila nga mi-share. Grabe ang among kalipay nga nakita namo nga nindot na kay tan-aw ng atong simbahan. Nya kami sad gilipay pud mis Ginoo sa among sitwasyon karon. Di gyud ma-explain. Sakit apan lami. Kasuay na mo ana. Kanang sakit ba pero lami. Ano bang mura kag sakitan pero nindot siyang puy-an. Sakit ang pagpasaylo pero lami tagamtamon kung magkahiusa na ang inyong mga kasing-kasing. Sakit kayo ang paghatag sa imong givalyo. Naghilak intaw na mga anak ni Cafe, naghilak sila nga kaingon kuno sila nganong nitugot man sad si mama papa oy nga kanang kuano ni gubon among balay. Wa man sad sila maghuna-huna namo, pero ang lasang sunod nga gisuna-huna wa man sagid mi pasagdi aning among ginikanan, sila man ginaning kamot ug maayo, kinsa man sad ming musupak sa ilang gikauyunan. Amo nang niuyo na lang po sila. Pero karon nakita nila kanindot di ay. Nya niingon dayon ko pag human sa among sharing, panganda mo kay naapay daghan nga igahatag ang Ginoo ninyo. Kay na gani uban diha, bisan lang ang ilang koral, bisan ang ilang tindahan nga kilid sa balay o sa karsada, di gay nila kuhaon. Pero inyo, balay gyud nga nindot kayo inyong gipaguba para lang sa kaayuhan sa simbahan. Panganda mo kay naay daghan pang moabot ninyong mga grasya. Apan dili moabot ang grasya kung di ta ka maong muantos pinaagis pagdawat ni anang mga sinalikway nga mga tao o mga sitwasyon. So salamat ha sa midawat nga ang pagpalit og slot nindot gyud ay, di ba? So ang ato karong is BF daghan na ba kay nang gastuanan nato sa kumbento. Ang atong latest update as of yesterday niabot nag 12,508 ang atong halin. Kanya napay 47,492 ka slots nga available. Pakpakan na to ang namalit ni ini. Tag 500 pesos ra gid ni. Nako ra yung roll ani ug naa kay 500 pesos karon ipalit dayon. Di ba? Tanawa, ingka unsaon man ipader ako man taning tigom-tigomon. Testingi lang og palit karon dayon. Now na matod pas Ginoo kon karon makadungog ka sa iyang tingog ayaw patig-aha ang imong kasing-kasing. What you can do today, do not put on tomorrow. Di ba? Na kay 500 ron palit dayon. Nya nga to sang special slot para sa atong pista o sa atong Holy Week o kaning Lenten season nga celebrations, kaning atong Divine Cleansing, Healing and Strength or DCHS na nasa tayhalin nga 2,436 ka slots, ana apay 27,564 ka slots nga available nga tag 200 pesos per slot. Nya naa pa gid ni siya ay 22 slot challenge nga tag 4,400 pesos per challenge. Nakadawat na sa tag 57 ka 22 slot challenge. So atong pakpakan ang namalit ni ini. Salamat kayo. So kung naasag kay 200 karon, palit dayon og DCHS. Ayaw na pagingon sunod semana or ugma karon dayon. Unang nindot kayo kung inani. Nya wa man ay lami. Kulba man na buhata lang kay ang gisalikway sa tao nga way kapuslanan
mao nay labing importante matud pa ni Hesus. Nya niya sa tay investment slot open pa ning atong DSAP nga tag 500,000 pesos per slot o niya na ay 25% interest per annum para kay investment man ni siya. Kining tanan ato ning gibuhat, ako ning ipahinomdom kanunay aron pag tuman sa sugo sa Ginoo. Ang sugo sa Ginoo maghigugmaay ta og atong palambuon ang iyang simbahan dinhi sa yuta. Nga mahimo unta ning contrast sa normal karong nahitabo, gubat, away, siging away sa atong mga politicians, hasta pa sa atong mga leaders, pipila ka mga leaders sa simbahan, siging away, ilog anang gahom, ilog anang kwarta, sigig yung away, siging kinihaay, siging pinatyanay, gastog billions of dollars just to kill and to destroy at each other. Samas na hitaburo na ng gubat sa Russia o sa Ukraine. Sige lang yapong sulisit o kwarta. Haron lang yun makabumba siya nga to siyang kontra. Binilyon ka dollars ang gipang request na solicitation. Kita slat-slat ragid ni para pag-build. Ano? O na lingi ay mong tupad. Ingna na kay 700 pesos. Anak, ngutan ba? Yung nagnaaga ni karona, ipalit dayo na. Awa, di ba? Wag yun mo manglingi. Nagturughoy lang inyong mga liog. Sige lang, ana ba? Wag yun mo lingi. Nga naman, wa nay ayo. Pero bantay ha, ang gisalikway sa mga magtutukod nga bato, nga way kapuslanan, maoy nahimong uluhang bato. Mao na diri sa atong ebanghelyo, ang wa mudawat ang misalikway sa gipadalas Ginoo pamatyon og ilisa niyag mga tao nga mupabunga sa iyang mga pulong, mupabunga sa iyang parasan nga mao ang simbahan. Manindog na ta. Mga igsuon, ipadangat nato ngadto sa Dios ang atong mga panginahanglan ug moingon kita, Ginoo sa parasan panalangini kami. Ginoo sa parasan panalangini kami. Nga ang Santo Papa, si Papa Francisco, makabaton sa kahayag, sa kusog ug sa mga suporta diha sa iyang pagiya sa simbahan niining malisod nga panahon, magampo kita sa Ginoo. Ginoo sa parasan panalangini kami. Nga ang atong mga huna-huna mapuno sa Diosnong kalinaw nga nagdalag tunhay ug malungtarong kalipay, magampo kita sa Ginoo. Ginoo sa parasan panalangini kami. Nga sa atong pagpuyo mubunga kita gugma, pasaylo, hustisya ug kalinaw, magampo kita sa Ginoo. Ginoo sa parasan panalangini kami. Nga ang mga masakiton ug ang mga nanag-antos dili unta kawad-ag paglaom, taliwala sa ilang mga pagsulay, hinuon malig-on sila pinaagi sa pulong sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Ginoo sa parasan panalangini kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo sa parasan panalangini kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo sa parasan panalangini kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa managtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo.
Ginoo sa parasan panalangini kami. Ngang mga nangamatay makabaton sa ilang pahulayng dayon diha sa imong gingharian, magampo kita sa Ginoo. Ginoo sa parasan panalangini kami. Langit tong Amahan, tabangi kami aron mahimong sama kanimo, maluluyon og manggihatagon. Dawata kining among mga pangamuyo nga among gituboy dihas gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Kawata o Ginoo, kining among mga kasatiman sa mundo magsagupaw sa dusa. Kining pano, kining bino, ginama sa kamot sa tao. Ang imong mga grasya, sa mong pagaliya, ihatag na kanamo, ulangit mong Amahan. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo sa sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagpakimaya sa iyang ngalan, alang usab sa kapuselanan sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Dios, aron pagsaulog niining mga misteryo himua nga sa paagi nga angay mag-una unta sa imong mga alagad ang among kaluoy ug mag-agak kanamo pinaagi sa matarong nga kinabuhi. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manausab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug mataro. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong kabubuton nga magpasalamat kami kanimo pinaagi sa pagpugong sa kaugalingon, aron kini maoy makabadlong kanamong mga makasasala sa among kamapahitason ug aron sa among pagpakaon sa mga gigutom gumikan sa among pagpugong sa kapagkaon, makasunod unta kami sa imong kamaluluyon ug kaayo ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhonong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan,
ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik ngani. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himuha kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahamu nga nasa mga langit, pagdaigod ng imong ngalan, uabot ka namo ang imong gingharian, matuman ng imong pagod, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karon adlawan. Ug pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasayo kami sa mga nakasala kanamo. Dili mo kami itugyan sa pagsulay. Tinuruan, luwasan kami sa dagat. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay mo man tanging harian, ang kahugan himayan hangtod sa kahayan.
Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manasab kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay ug kalawat kanimo, apan pamulong lamang ug pamaayo. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Kini maong akong lawas nga kung gihatag sa inyong kaluwasan. Dawata kini sa akong handumanan. Kini ang akong iula sa inyong kapasayloan. Dawata kini sa akong handumanan. Ining langit ng kalanon, ginawat sa kabus. Ang saan ngaway kapagyasan, sa namatay sa krus. Magampo kita. O Ginoo, humanamo madawat ang pasalig sa kaluwasan, himua nga manglakat kami sumala sa angay, ug moabot gayod kami nganha sa katumanan niini. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Dios non nga gahom nga makapabag-o sa tanang butang. Apan dili ni mahitabo kun dili gyud nato ihatag ang tanan ug dawaton usab ang tanan diha sa Ginoo. Hinumduman nato ang wa nato mauyoni mao gyud nay labing importante. Salamat sa mga nitabang nato nya padayon tagpalit og mga slots is BF Dag tag 500 pesos, DCHS 200 pesos. So nga kay 700 karon palit dayog tag sa slots. Yang naasa kay 500,000 nga wa gamita naasa tay DSAP investment slot.
para sa kaayuhan sa simbahan. Nya karong gabi mao ang atong kaning kuan. Una ang atong Via Cruces dinisod sa simbahan human sa alas 6 nga misa. Nya dayon ang vigil sa Alliance of Two Hearts magsugod sa alas 9 sa gabi. Nga isay pangumpisal, nya ikalas 10 ang misa, nya ikalas 4 sa kaadlawon, ugma mao na sad ang closing mass sa vigil. Salamat ninyong tanan. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manasab kanimo. ug manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Diyos namo sa kaluoy, ikaw ang amahan, magbubuhat manunubos, o Ginoo sa ngatanan, Jesus maluoy ka kanamo, pasayloon mo kami ang sala